unsa may sulod sa imong ulo. Kay og nahibalo ka unsay gibutang sa Ginoo sa imong ulo, sultihan nako ka ang purpose sa Ginoo dili lang kay magsige tag trabaho kada adlaw. Sa Biblia klaro kayong pagtulunan nga mo pahulay pud ka ay tunan. Dili lang kay puro trabaho, mo pahulay pud ka. Si Cardinal Gibbons nag-ingon, you may read the Bible from Genesis to Revelation. You will not find any single line authorizing the sanctification of Sunday. Sila mismo magkaigsunan, Cardinal mismo nagsulti, wala gyud. Di ka kakaplag diha sa Biblia nga nagsugo kanilang usbon ang adang papahulay kadto sa first day. Nagpabilin ka nag-ikapito. Sila ray nag-usap ana misyonan. The Catholic Church by virtue of their divine mission changed the day from Saturday to Sunday. Di man sila malimod na. Giangkon man na nila. Sumala sa mga kauban nato nga mga guwali nga dili Adventista. Alang ka na sa Hudiyo, dili ka na mao. Wala pa'y Hudiyo, ang Ginoo mismo nagpahulay na sa adlaw nga ikapito. So mauni ang teksto mga kaigsunan nga ato tagaan og dako nga detalye. Number 1, created with a purpose. Episo 2, sa New International Version, magisunan, gi-translate na ko na sa Google Translate. Nag-ingon diri, kay kita mga buhat sa Dios, gibuhat diha kang Kristo Jesus, aron sa pagbuhat, og mga maayong buhat. Maunay katuyuan, nganong gibuhat kita sa Ginoo diha kang Kristo, aron sa pagbuhat, og mga maayong buhat. Sa in English para, we were created to do good works. That is the purpose. Ug unsa na nga good works mga kaigsunan, mao ka na ang ato nga tukion niining kagabhion. Og naghinaot ko nga sulod sa 40 ka minutos mahuman kini nato sa klaro tin-aw nga presentation or pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dinha sa sinulat ni Ellen G. White, Lift Him Up 304, nag-ingon makigsunan. Sa matag tao, gihatag ang iyang buhat. Marcos 13:34. Pagtulunan ni Ginoong Hesus, ma-improve ko, ma-develop ko anang trabahoa, malipay ko sa akong pag-alagad. Dinis kalimutan nga to sa Ginoo. Sumauna ang criteria number 1 makigsunan. Kinahanglan imong trabaho, makatabang kanimog dako. Magahimo og maayong kaayuhan kanimo. Number 2, trabaho or buluhaton nga labing maayo sa isig katao. Pagkanindot mga kaigsunan, dili lang para sa kaayuhan nako ang akong trabaho nga gihatag sa Ginoo, kundi makaayo usab kaning akong trabaho ngadto sa uban. Kumusta yung trabaho mga kaigsunan? Mo haom ba ni? Unya ang ikatulong mga kaigsunan, ang trabaho nga gidisenyo sa Ginoo maghatag og labing dakong dungog sa Dios or sa Ginoo. Pagkanindot nga mga kriteria nga gisulti sa lagad sa Ginoo mahitungod sa ato nga buluhaton. Kay kana nga buluhaton or good works, maunay katuyuan nga nung gibuhat kita sa Ginoo. So we will give some examples may sa Biblia nga nakakabot niining tulo ka mga kriteria sa ilang buluhaton. Manakaayo sa ilang kaugalingon, kaayo sa uban, og naghatag og dungog ngadto sa Ginoo. Niya makaigsunan ang modern nga concept ni ana nga pagtulunan. Sa ato nga mga universities, colleges and universities makaigsunan, sa tibuok kalibutan, apil ang Pilipinas, nagasunod niining gitawag outcome-based education. Or mato mo sa internet, isulat na ninyo, or OBE. Mao ni siya ang essence, na-develop ni siya mga kaigsunan. Pero ang concept, dugay nang makitugigan. 160 years nang gisulat na Ellen G. White. Ug naapod ka na sa Biblia. Capability nga mahiuyon sa iyang kaugalingon. So mao ni ang concept mga kaigsunan. Ang ato nga basihan sa atong buluhaton, ug sa pagpili natong kurso kung batan-on ka pa nga naminaw karon, mao kining upat. Number 1, your personality. Number 2, your aptitude.
Number 3, your interest. And number 4, your quality efforts. Mauni siya ang predictors, matod pa sa mga studies, literature and studies. These are stable predictors of academic success. Sa dito ko sa university, mga kapaglaom, na ako'y mga amigo ditong pastor, mga dito kay magmaster. Mangutana rin sila na ako, itong mga amigo siya, basta may maayo nga kurso nga kung kuhaon. Ingon ko nga, sayop mana nga pangutana. Wala may kurso nga dili maayo. Ang saktong pangutana, unsa may sulod sa imong ulo. Kay og nahibalo ka, unsay gibutang sa Ginoo sa imong ulo, sultihan ako ka, unsa nga kurso ang angay nimo. Sumauni siyang upat, nga tagaan lang na ako gamay nga pasis kay, napatay tayo daghang mga hisgutan migsunan. Personality, example, kung nahibalo ka, nga ikaw, usa ka tawo nga, dili ganahan makig-associate sa tawo, ang tawag na introvert. Gusto ka nga mag-inusarara, di ka ganahan og tawo, introvert na siya. Dili na siya abnormal, mauna yan personality. Kung pakuhaw na ni mong kursog theology or magpastor, dili ka na maordinahan. Kaya naman, ulawon man na sa tao. So, mauna ang number 1 nga determinant, unsa ang akong personality. Introvert ba ko? Or extroverted? Usa na. So, ka na extroverted ka na, hilig kayong tao, makigtabi yun, dili mabuhi nga walay tao nga kauban. Kung imong i-align ang imong program, kurso ni Ana, mulampos ka, ang malipayon ka, ug ang mga katawhan mapanalinginan, ug ang Ginoo maghatag og dimana, maghatag ka naghimaya sa Ginoo. Number 2 is aptitude. Mauna siya ang ability mga kaigsunan. For example, ang imong aptitude, numerical. Maayo kayo kag numero. Unya, ang imong personality, introvert, di kahilig og tao. Unya, gawa sa numerical imong aptitude, maayo pud ka mo drawing. Sunsa man nga academic program ang angay ana, o simpre architecture or engineering. Yan. And then, interest. Interest ba ka na tao? Sa data og mga butang. Of course, intrinsic values na magsunan. Bisang pagtaas imong aptitude, okay mong personality, mong interest, kung wala po kay effort, simpre di ka mo lampos. So, mauni sa magsunan. So, outcome-based education, mauni nga tulo, upat ka factors, i-align ka na nimo sa imong nga programs. Mulampos ka, unya, malipayon kang mag-alagad, mapanalanginan ng uban. Okay, sumato ta makaigsunan, sa ako nga suggestion kaninyo, sa Biblia gitawag ka ni gift-based work. Buluhaton nga gihatag sa Ginoo, pinaagi sa balaang espiritu. Magbasa kita pipila unya mo tutas unahan. Gipili nila si Esteban, usa ka tawo nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, og si Filipi, og si Procoro, og si Nicanor, og si Timon, og si Perminas, og si Nicolas. Og mitubo ang pulong sa Dios, ug ang gidaghanon sa mga tinunan, misanay pag-ayo sa Jerusalem, ug usa ka dakong panon sa mga saserdote, nagmasinugtanon sa pagtuo. Mga buhat 6:5, taman sa city. Ang background ingon ani, ang mga apostolis na nagsugod pang iglesia, mga kaigsunan, nagkadaghan ang mga converted, ug kasagaran sa mga converted, gilutos sa ilang mga pamilya. Asa man sila midangop dito sa Apostolic Church. Nakinsa may muatima na itong mga bagong converter. So nagkabisi ang mga tinunan sa pagpakaon, paghatag, ug pagatiman nila. Ingon ang mga apostolis, dili ni maayo. Ang among buluhaton, dili magpakaon ninyo. Ang among buluhaton, magampo, magwali sa pulong sa Ginoo. Busa, magpili mong mga tao nga maoke ni ang qualifications. Misibo, mga kaigsunan, sagasa sa balaang espiritu. Nalipay kining gipili, nalipay pud ang gialagaran, og daghatag og dungog ngadto sa Ginoo. Very good example sa maong nga concept sa purpose of work. Gift-based work. Karon, naa diha sa Roma 12, 6 taman sa 8 mga igsunan, ang mga gasa nga ipanghatag, ipangapod-apod sa balaang espiritu. Supposedly, ang inyong buluhaton nahiangay diha, na-align diha sa mga gasa. Kay tanang gasa, naaman diha magsunan, or I should say, tanang nga klase sa buluhaton nato, na ay kategory din ha. So, mubasa lang ko sa kateksto, muscape ko, muadto ko sa summary ani magsunan, aron makita nato ang kinatigbukan. Nan kay adunay mga gasa,
mga nagkalain-lain sumala sa grasya nga gihatag kanato. Kon propesiya, managna kita sumala sa sukod sa pagtuo. Tanana sa mga kaigsunan, ako na lang isa-marise kay aron nga maximize nato ang time mga kaigsunan. Mao kini ang mga gasa nga gihatag sa balaang espiritu. Number 1 is leadership. Roma 12, versikulo 8. Administration. Okay? Government, mao na siya. 1 Corinthians 12:28. Teaching. So, kan tanang nga mga magtutudlo, gasa na mga kaigsunan. Ana mga teksto din na, onya, knowledge, kay balo. Wisdom, 1 Corinthians 12:28. Prophecy, discernment, exhortation, shepherding. O kana, amo kami mga pastor, usana nga gasa kaigsunan. Faith, ang pagtuo mga kaigsunan, gasa ka na sa Ginoo. Evangelism, apostleship, dili na kumulis ka sana. Service or helps. Tanan nga wala dinhi mga kapaglaom. Naa din ha sa service, computer, kaning video, kanang audio technicians, driving, ug unsa pang mga services naa na din ha. Kinahanglan maswito mo unsay gasa sa Ginoo kaninyo. Aron nga kamo malipayon unya ang inyong services, mapanalanginan ang ubang tao, ug maghatag ka naghimaya sa Ginoo. O, naay akong classmate may sunan, driver siya. Bisag lagyo, dili siya mapulan og drive. Ingon ko nga, waka ka puya ba? Siya wala, kay enjoy raman ko. So, na-enjoy sa sige drive mga kaigsunan. Hapit na sa mo retire, driver siya. Wag yun siya magreklamo. Kaya nga naman, ay gasa na niya mga kaigsunan. Malipay siya sa buluhaton, dili siya mapulan mag-drive. Mercy, giving, and hospitality. Doon ay magkaigsunan to, maayo kayo, mag-abi-abi mo atiman, mupakaon, muburot yun ang mga nawong sa pastor magkaigsunan. Kaya naay mga bisita, mauna ilang gasa, magpakaon. By the way, salamat sa Hope Channel sa pagkaon mga kaigsunan. O sa puyanan nga aircon, nindot kayo. Ako na nang giisip nga, dili trabaho, kung dili bakasyon mga kaigsunan. O daghang kayo salamat. So nakinaot ko na, napanalinginan po mo sa mga mensahe nga atong ginatunan ni ining kagabi yon. Sumala sa ato nga ginatunan. So mga kaigsunan, kung wala pa mo nahibalo sa inyong magasa, na mga sample din nga website nga pwede niyong adtuan mga kaigsunan. Muadto lang mo sa internet, i-type lang dito, personality test, aron mahibalo ka, usay mong personality. O ato pod ka sa interest test, naana mga kaigsunan, kumplito na sa internet. O nya naapoy, tanan nga test nga naara mga kaigsunan. Aron nga mahibalo mo, unsa inyong personality, unsa inyong aptitude, unsa inyong interest. Dugangan ninyo sa inyong kakugi, kung kamo estudyante, i-align ka na sa kurso nga uyon sa imo nga aptitudes, mulampos ka. Ug ang Ginoo, magahimaya ka na ngadto sa Ginoo. Okay, so karon mga kaigsunan, ato ingnon, nga ikaw malampuson sa imong trabaho, na-align sa imong kapabilidad, na-align sa imong interest, na-align sa imong personality, imong work, dako kayo ka og sweldo, malipayon ka sa imong nga income, unya mapanalanginan po ang uban pinagi sa imong mga halad. Ang say tawag ana nila sa stewardship, a second offering nimo. 20%, 30% ang imong offering kay maayo kayo imong trabaho. Pero makaigsunan, ang purpose sa Ginoo, dili lang kay magsigit ang trabaho kada adlaw. Sa Biblia, klaro kayong pagtulunan, nga mo pahulay pud ka, maigsunan. Dili lang kay puro trabaho, mo pahulay pud ka. Ang plano sa Ginoo, mo trabaho kita, gidisinyo na sa atong lawas, sa atong mga genes, nga makatrabaho tag unom ka adlaw sa usa ka semana. Unya ang ikapito, mo pahulay ka. Basahan natin maigsunan. Aduna kita'y model sa pagtrabaho, maigsunan. Way lain kundili ang magbubuhat nato. Nagingon dia sa Hineses 2, 1 tama sa 3, nagingon. Sa ingon ni ana nahuman ang mga langit ug ang yuta, ug ang tanan nga mga panon kanila. Ug sa ikapito kaadlaw, natapos sa Dios ang iyang buhat nga iyang nahimo. Ug mipahulay siya sa ikapito kaadlaw, gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo, o gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, o gibalaan kini, tungod kay niini, mipahulay siya gikan sa tanan niyang buhat, nga gibuhat o gibuhat sa Dios. Pagkatinaw mga kaigsunan ang atong model of work,
si Ginoong Hesus nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, may trabaho siya unom ka adlaw during the creation week. Mahimo ba yatog usa ra ka oras? Pero mihulat yun siya usa ka adlaw, ikaduha nga adlaw, ikatulo. Wala siya kapuyi mga igsunan. Pero pag abot sa ikapito, may pahulay siya. Gipanalanginan o gibalaan ang adlaw nga ikapito. O kanima oy model, kauban niya sa pagbantay sa una nga simana sa paglalang sa langit si Adan ug Siba. Ako nang ipasantop mga kaigsunan. Nga adlaw nga ipapahulay, gibuhat ka na sa Dios, sumala sa mga kauban nato nga mga guwali nga dili Adventista, alang ka na sa Hudiyo, dili ka na mao. Wala pa'y Hudiyo, ang Ginoo mismo nagpahulay na sa adlaw nga ikapito. Si Adan ug Siba pa, layo pa kayo ang Hudiyo. Ang Hudiyo, mga apo man na ni Abraham, mga kapaglaom. Si Abraham, ang anak niya, si Isaac. Si Isaac, ang anak niya, si Jacob. Si Jacob ng anak og napulog dua. Maunay na himong mga Hudiyo. Purti pang layo ka na, gikan sa creation. Wala pa sila nga tawo na ang adlaw igpapahulay. Kay ang adlaw igpapahulay, matud pa sa Marcos 2:27-28. Nagingon, og siya mingon kanila si Ginoong Hesus, ang igpapahulay gibuhat alang sa tawo. So dili kini alang sa mga Hudiyo ra. Magbantay ta makigsuon kay atong magtutudlo, usahay dili man kad sakto mga paglaom. Ang Biblia nagsulti ang igpapahulay gibuhat ka na alang sa tao, kay gidisinyo sa Ginoo, ang tao mo trabaho, maunay purpose ng gibuhat sa mo trabaho, mga maayong trabaho, or maayong buluhaton. Sulod sa unom ka adlaw, sa ikapito mo pahulay pud siya. Ingon niya na kanindot ang Ginoo mga kaigsunan. So, dili kini alang ra sa Hudiyo, alang sa tao, mga kaigsunan. Unya din na sa Lucas mga kaigsunan, mulaktod yud ko, kay maura mong ganisa ang isyu mga kaigsunan. Nga naman nga kadaghanan sa mga Kristohanon ang ipapahulay nila Domingo. Unsa may mabasa nato sa Biblia nga ang ipapahulay nga ikapito, mauna sa ang Sabado. By the way, akong balikan itong mga teksto magisunan. Ang Ginoo mipahulay sa ikapito. Wala magsulti unsang adlaw ng ikapito. Aduna lay usa ka record sa Biblia nga mag-establishar magisunan kung unsa nga adlaw ang ikapito. Mao kini ang record sa panahon nga gilansang si Ginoong Hesus sa krus. Basahon na to. Og niadtong adlaw mao ang pangandam. Biyernes to magsunan gilansang si Ginoong Hesus. Gitawag sa Biblia adlaw sa pangandam, Biyernes. Og ang adlaw nga igpapahulay nagsingabot na. Biyernes gilansang si Ginoong Hesus mga alas 9. Pagka alas 3, namatay siya. Pagsalop na makisunan kay nagkapuligi sila, unsaon paglubong kay waman sila kandam og lubnganan. May nagani kay naay duha ka dato didto nga nunanay daan nga lubnganan. Gihangyo nila sa Pilato aron malubong siya. Unya nagingon diri, og namalik sila ang mga babayi og mga tinunan, og nangandam og mga pahumot, mga pangimbalsama, og mipahulay sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa sugo, verse 56. Karon sa unang adlaw sa simana, Domingo na makisunan, sayo kaayo sa kabuntagon, miadto sila sa lubnganan, and so on and so forth. So dinhi sa maong teksto sa Lucas 23, gikan sa 54 paingon sa bersikulo 1 sa Lucas 24, naghisgot og tulo ka mga adlaw nga nagsunod sila makigsunan. Biyernes adlaw sa pangandam gilansang si Ginoong Hesus. Pagsalop ni ana makigsunan, Sabado na to siya igpapahulay na. Giundangan ang buluhaton sa pag-imbalsama. Namuli sila kay nagbantay sa adlaw papahulay. Pagkalubong dito makigsunan, miabot ang ikaduhang adlaw or kaninang Domingo magsunan. Ang Domingo sa Biblia, gitawag ka ng unang adlaw sa simana. Kung nasayod ka, kung unsang adlaw ang unang adlaw sa simana, sayon ra kay pagtultol sa ikapito. Sumuihap ra kag pito, gikan sa unang adlaw. Makiksunan.
So, nini nga teksto mga kaigsunan, matubag nato unsang adlaw ang ikapito nga gisugo sa Ginoo nga atong hinumduman og balaanon. Sabado na mga kaigsunan. Tanawa kaning inyong kalendar mga kaigsunan, ano? Unang kolom diha pula. Domingo na. First day of the week. Doon ako'y bibalbus sa dihan mga kaigsunan nga abogado dito sa Mamatid, Cabuyao City, Laguna. Abogado siya. Sa nag-Bible study mi sa adlaw ipapahuli mga kaigsunan. Ako siyang gipangutan na Brad, Torne. Unsa man ang unang adlaw sa semana, paspas kayang tubag ingon sa Lunes, ingko nga dili baya attorney. Na ba kay kalendaryo diha? Ay naa may kalendaryo dito sa iyang bungbong may sunan. Pagtan-aw na kayong unang adlaw sa semana Domingo, may isang bitaw no. Ang ako kay nahibaluan Lunes, ingo kanang Lunes, unang adlaw sa trabaho. Pero ang unang adlaw sa semana Domingo. Siya bitaw wa bitaw bantayan na. Gitap-tapa naman gud sa kaaway pagisunan nga. Nagtuo na sila nga ang unang adlaw sa semana Lunes. Pero magbantay kita magapaglaom. Kay moabot ang panahon, gani na anay mga kalendaryo karon nga ang unang adlaw sa semana Lunes na. So, maatol na, ma-timing na, maabot na dito nga ang ikapito Domingo. Ang sunod nga henerasyon nato, mga tao sila magsun, way ibang kaagan, mga tao sila ang unang adlaw sa semana mahimo ng Lunes. So, masibo na ang Domingo nga ikapito. Pero dili mauna ang kamatuoran. So, mao ni pagsunan. Ang adlaw nga ipapahulay nga gisugo sa Ginoo, mao ang ikapito. O ka na ikapito, Sabado na. Okay. So karon mag-igsunan, naatay mga dokumento, ako kining gipicturan mag-igsunan, screenshot na ko yung Catechism of the Catholic Church, 2nd edition. Okay? Nag-ingon diha, Part 3, Life in Christ. Kining ato ang mag-igsunan, Growing in Christ. Ini, Life in Christ. Section 2, the 10 Commandments. Chapter 1, Thou shalt love the Lord thy God with all your heart, and blah, blah, blah. Kana nga Catechism mag-igsunan, nagtudlo kung unsa pagkabalaan ang Sabado ug nagtudlo sab nga giusab ang adlaw nga igpapahulay nga Sabado ngadtos Domingo. Wala man sila maglimod ana mga kaigsunan. Pagtulunan man kana nila. Dili man na angay ikahadlok, di pud angay kaulaw. Kay ila man ang doktrina mga kaigsunan. So ako nang gikutlo www.scborromeo.org/ccc. Umaw na siya, tanawan ninyo yung Catechism of the Catholic Church. Kung sa iyang giyon diya, sa 2190, number 2190, nagingon, the Sabbaths which represented the completion of the first creation has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of Jesus Christ. Sila ang nag-usab mga igsunan. Una pa yung mga dokumento din nga akong basahon lang sa dinalian. March 7, AD 321. Mao ning balaw ni Constantine mga igsunan. Dili siya religious, pero hinungdanon kini kay gipaundang ang matrabaho niadtong AD 321. On the venerable day of the sun, let the magistrates and people residing in cities rest, and let all workshops be closed. Secular civil law. 200 years later, kani nga civil law nahimo kining religious law. Na itong 538. Council of the Laodicea in AD 364. Christians shall not Judaize and be idle on Saturday, but shall work on that day. But the Lord's day, they shall especially honor, and as being Christians shall, if possible, do not work on that day. If, however, they are found Judaizing, they shall be shut out from Christ. You see? Isugayo nga balaod. Si Cardinal Gibbons nag-ingon, you may read the Bible from Genesis to Revelation. You will not find any single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Sunday, a day which we Catholic Church never sanctify. Sila mismo magkaigsunan, Cardinal mismo nagsulti, wala gyud. Di ka kakaplag diha sa Biblia nga nagsugo kanilang usbon ang adang papahulay kadto sa first day. Nagpabilin ka ng ikapito. Sila rin nag-usab ana misyonan. Sugo ka na sa iglesia. Napa? The Catholic Church. Naman na reference niya misyonan. Catholic Mirror official publication of James Cardinal Gibbon, September 23, 1893. The Catholic Church, by virtue of their divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Di man sila malimod na. Giangkon man na nila. Mga igsunan. Gikutlo nato na sa ilang mga documents.
Okay, Our Sunday Visitor, February 5, 1950. Protestants do not realize that by observing Sunday, they accept the authority of the spokesperson of the church, the Pope. Actually, ang mga protestante, magigsunan, dili na sila karon protestante. Kay ilan namang gigakos ang tanan nga pagtulunan sa Catholic Church. They are no longer protesting the Catholic Church because they have adopted all their doctrines, mga kaigsunan. Kauban ang doktrina sa immortality of soul. Wala lang sila yung mga ribulto dito, mga kaigsunan, but they are almost the same. In fact, they have signed sa ecumenical movement, mga kaigsunan. Only the Seventh-day Adventist Church remains a Protestant church, mga kaigsunan. Tungod kay ang Seventh-day Adventist Church nagpabilin sa pagsubay sa pagtulunan sa Biblia. Labi na sa adlaw ipapahulay nga gitudlo sa Biblia ikapito, mga kaigsunan, dili usa sa pito. Pagkayano man kay kaigsunan, pero daghang kay malimbungan na. Daghang akong namit na mga Kristiyanon. Kaya ang gitudlo sa ilang mga pastor, makahimo sila sa pagbalaan sa usa ka adlaw, usa sa pito. Lahi ng usa sa pito kaysa ikapito. Ordinal number man ang 7, mga kaigsunan. Sa policy making, gitawag ka nag-rule. Part of the policy is a rule. If it is a rule, you have no choice. The choice was made by God. He has chosen the 7th day, and human beings has no choice of His day to which God to worship. It is God's choice, ikapito. Daghang nalimbungan ang makigsunan. Pero ato kining gisgutan tungod kay ang ato concept, mga kapaglaom, nga ang gasa sa Ginoo, ang katuyuan, nganong gibuhat ta aron magtrabaho. Pero dili lang trabaho to gipasantop. Gidisenyo pud sa Ginoo mo pahulay ta ug naay gi-design ang Ginoong adlaw kay papahulay. Saturday, dili Domingo, mga igsunan. Okay? So, ingon dere sa H.F. Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbons. Of course, the Catholic Church claims that the change Saturday, Sabbath to Sunday was her act, and the act is a mark of her ecclesiastical authority in religious things. So, giangko na ni sila nga ang Sunday is the mark. Sa pinadayag mga kaigsunan, gitawag ka mark of the beast. The beast is a religious institution. Na ay marka niya, it's Sunday observance. We'll talk about that one later. The church is above the Bible. Ngunit claims magisunan. The Catholic Church claims the church is above the Bible. Baka lilisang. Grabe kagamhanan. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. So, ebidensya kini nga gamhanan ang iglesia kaysa Biblia. Mas labaw ang church kaysa Biblia. Ebidensya, giusab namo ang adlaw pipahulay. Wala mong tay problema magsunan. Kung authorize lang, ang problema, di man authorize. Muna siya. Dili autorisado. Ug kani, usa ka pasipala ngadto sa Ginoo. Manubag sila ani mga kaigsunan. Mauna sa mensahe sa pinarayag. We will talk about that one sa mga sunod nga biing makaigsunan. Ang mensahe sa pinarayag, pagtawag sa pagsimba sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Okay. So ani pa magsunan sa Daniel 7:25, katumanan kini sa tagda, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws. Fulfilled prophecy, mga kaigsunan. Nga pag-ausbon ka ng mga panahon, o pag-ausbon, mga kaigsunan, ang kasuguan sa Diyos, natuman. Pero si San Pablo sa Hebrehanon 4:9, mga kaigsunan, nag-ingon, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Diyos. Dina sa libro sa pinadayag, mga kapaglaom, kadaghan diha giutro-utro ka ng pulong rest. Sa Grigo ana, katapawsin. Pero dinhi sa Hebrehanon 4:9, dili katapawsin ang gigamit sa pulong rest. Ang gigamit nga pulong sa Grigo, sabatismos. Nagpabilin pa di ay ang sabatismos, the weekly Sabbath. Alang sa katawhan sa Ginoo. Bisag giusab ka na sa church, nagpabilin ka na magsunan, tungod kay walay authority ang church to change it. See? Okay, magsunan. Ninita sa summary. Sa stage 3, sa human development, preschool kung tawagin, 3 to 6 years old, ang issue niya is initiative versus guilt and shame. Ang katuyuan sa atong paglalang, mao ang trabaho buluhaton. Buhat nga mahimong labing dako
nga kaayuhan alang sa iyang kaugalingon sa uban ug labing dako nga himaya sa Dios. Ang baong trabaho buluhaton nga labing maayo mao ang buhat nga gibasi sa gasa sa espiritu. Capabilities. Gidisenyo kita sa Dios nga magtrabaho unom ka adlaw sa usa ka semana ug mopahulay sa ikapito nga adlaw nga mao ang Sabado. Ang Domingo sugo kini sa tao. Ang angay nato sundon mga paglaom mao ang sugo sa Ginoo. Kung wala pa nimo hibalan ang imong espirituhan ng mga gasa, imong capability, mahimo nga muadto ka sa internet mga kaigsunan, imong i-type dito aron imong masabtan ug unsa imong mga gasa. Magtrabaho ka lang sulod sa unom ka adlaw sa usa ka semana, Domingo ngadtos Biyernes sa ikapito ka adlaw, Sabado mopahulay ka. Kung wala pa kamo makasulay sa pagpahulay sa adlaw nga igpapahulay, ako mohangyo kaninyo sa pagbuhat niini karong umaabot nga Sabado. Pangita mo og Seventh-day Adventist Church nga dool nimo o pwede ka mo apil sa among online og live worship dinhi sa Hope Channel South Philippines. Naghinaot ko mga kapaglaom nga kitang tanan nakasabot sa purpose nga nung gibuhat kita sa Ginoo, mao ang paghimog maayong buhat. Sulod sa unom ka adlaw mo trabaho, ang ikapito mo pahulay ta diha sa Ginoo aron kita mabalaan. Mao ni ang katuyuan nganong ni atas kalibutan magbuhat ta nga mga buhat nga maghatag og dakong himaya sa Ginoo.